Dakpan sa bypass operation sa Saan Municipal Police Station ng usa ka personahe sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kun MDRRMO pasado alas 8:49 sa bundag, Mayo 27 ng tuiga sa may sitio Banaw, Barangay Sulana, Saan, Misamis Oriental. Mga may detalye sa nahitabong bypass operation diha sa may lungsod diin kabutyag no ang inyong bypass ani usa ka personahe sa MDRR hasaan, sir. Pwede ba nimo misay-isayan, sir, sa kaya tibog ka ang panghitabuan ni sir? Ayos ma'am, kagapon sa buntag sa mga asos sa 20 sa buntag ma'am. Nadakpan kining isa pa miyembro sa Hasan Rescue ma'am, team. Driver ni siya sa ambulance. Si Gargo, si Pintanyos ma'am. Doon mo na playa, Hasan sa Oriental ma'am. Nakalitan mo siya mga kaisa ka sa simam sa among operatiba mo sa saan. Ngayon, susita yung bulsa, makuha niya siya o siyang sasi sa ituwang sa bungan. Pila ka gramo tanan, sir, ang nakuha sa ito ang suspect, sir? Wala na siya niya ako to 1 gramong. Yan sa 0.8 grams ma'am. Ang yang kuha na sir, market value? Oo, no. 4,000 ma'am, 4,500 ma'am. Ayan. Ang market value ang nakuha sa'yo ma'am. Magituwang sa binan. So, sa inyong pag-bypass, sir, sa ilagid ning area niyo gi-bypass, sir, or sa na-duty ni sir, kay based magod sa picture nga naapod sa ato, sir, no, pinaagi pod sa ato ang mga connections. Naka-uniform magod din siya, sir. So, kamulo ba ning duty nga inyong ni-bypass, sir, o sa nasilang balay? Kung isa ma'am, kining outgoing na siya ma'am, papaulit na sa ilang ma'am, gikan sa duty na siya ma'am. Pauli na siya. Gikan sa duty o, paulit na siya. Kapalitan sa ituwang sa po ma'am. Amo na siya ma'am na, bakpan siya sa nimbo sa rescue. Sir, sa inyong paghimo sa operasyon, wala ba nang laban kaning suspect? Wala may ma'am, may kamay na pag-resist niya, pero wala na siya may suko sa mga operatiba ma'am. So, sir, kumusta ang suspect karon? Asa man siya karon nahimutang, sir? Karon ma'am, nakaroon siya karon sa OPP ma'am, sabihan ma'am, para mabay nagkaso ma'am. Update kung unsa may mahitabuan ni sa iyahang pagtrabaho isip job order po diya sa may hasaan? Ano ma'am, sigurado din siya na mag-terminate din siya sa Hasan Rescue ma'am. Ito sa kanyang palitan mo siya ma'am, na nabayibas mo siya ma'am. Sa inyo pong operasyon, sir, permiro ba ni nga trabahante sa LGU nga napalitan, sir, og droga? Yes ma'am, di sa Hasan Rescue ma'am, ilog siya ma'am na si Gargo ma'am. Ito sa driver sa kabilang sa takpa lang ulit sa Ayan. So, sir, imo na mensahe, sir, no, labi na gid sa katuato ang mga kaigsuunan nga hantod karon sige pagyapon sila og himo anang illegal nga trabaho, sir. Hawali ka naman sa kaming mga ginata na pagpamaligya sa illegal na droga ma'am, damang sabi nila ma'am, kay time to time ma'am, magsige na nila ibas ma'am. Nadakpan na kaya pag-ipihan, mas tayo sa mag-untang nila sa mga illegal na droga ma'am, sa maligya ma'am. Ang pamayan ni Police Staff Sergeant Ken Castile, Desk Officer sa Hasaan Municipal Police Station. O sa pagbangulo ni Police Major Melchor Anaway, Chief of Police sa Hasaan Municipal Police Station, ang suspect na 50 anyos, minyo residente sa Zone 1A, Barangay Playa, Saan, magatubang sa kasong paglapas sa RA 9165, sa Section 5 o Section 11. Samtang sa bahin sa botan sa Saan MDRRMO, giklaro ni ini nga nasampit nga dinakpan, dili usa ka driver apan usa ka responder nga na-assign isip radio controller, bag-uhay lang.